Grabe ni mga bayanan ni. Huwag ko katuubang na naabot ko diri sa inyong pangita ninyo. Kadako ba na yung lugar oy? Asa man sila nagtago-tago diri ah? Grabe. Wapuhan yung lugar, oy. Lami kay balik-balikon ba? Kaysa Isuon yun nila ni bay. Jamaica 25 PC 3,100. Perino 5,000. Isuon yun nila ni 5,000 mo yung utang. Hoy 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 hoy. Utang nimo? Oh? 5,000 ni mong utang oh, 5,000. Bayarin na oh. Perino 5,000. Say, 5,000. Wala mo ko yung utang anagod. Sus kagaro ano? Perino 5,000 oh imong utang. Wala mo ko ng utang ana, boss. Gamit raman ang pangalan sa kong ate. Hoy hoy hoy. Kung tinuod na gamit kasi mong ate, asa yung mga ate karon? Ate, nice ka na yan. Bijoy na, dito tayo, bijoy eh. Ate, nabalaka rin ko sa itong utang ba? Itong dito sa kolektor. Ay sus, kabalaka to, layo na kayo di na to katultol diri. Wow. Bisa na, ati, oy, daghan matag silingan dito nga marites, makatultol dito diri. Ay sus, ay kabalaka, kung silang gibayaran para di mo istorya ba? Kay katiwa, kabasi misakpan ta diri aba. Ay sus, ay nato siya, oy, ato ta dito kay daghan kay nindot nga views. Asa yung mga ate ba? Ay, nindot kita diri kay kakis ay. Tinindot kay diri tino, nindot kay diri. Hala, hala ti. Tuara sila ate, oh. Si Perino, oh. Hala, gabi nga lagi na siya diri kauban pero niyang kolektor. Na, mo na dyan akong ginaingon sa imo ate bakol. Baka nabiyakay ko. Asa yung mga ate ba? Wala ko kabalo, boss. Asa sila? Pagtarong ba asa yung mga ate? Hala ti, si Perino ni tanaw diri. Tara, oh. Naan may ngayon na oh. Pantay lang mo karon. Nasakpan pa, Joda. Pantay lang jud mo. Ate, nakita dyan sa kolektor ti. Tara ti. Ay nanagad. Ay, asa kaya ko sila ha? Abi, pantay lang yun sa kuha karon. Hindot nilang picture diri ba? 3D? Kaysa, mga pamilyar man. Titi, tiga na paglamok diri ako eh. Awa lagi! Hoy! Hala, wala na. Oh, asa mo? Patay. Kamu ha? Dali-dali, mamayad na mo kay Dagko kay mamutang diri ha? Oh no! Pag-awa, Jamaica 2.5, Sisi 3K. Unsa, di mo mamayad? Sa barangay ta mo? Kuya, yun ang barangay-barangay, kuya. Yo, pwede man siguro puruksa. Bisan pa mapurok mo barangay. Basta mabayaran ni ninyo. Papurok ta mo! Ya, kanang pwede man siguro. Yahoo! Ani kadali, di ba? No! Yeah. Sige na, ya. Basin pwede natin na masabutan ba? Awa, gumabi! Di na lagi ko nyo matinta lagi! I'm not like before! Say, tuhoy nyo sa kuha! Dili na ko, easy boy! Ako pa yung ilaro ninyo? Nagbago na ko! Wow. Di na ko basta-basta karon. Dili, dili. Nya usap pa, dili na ko chick! Yan! Tiyasa naman to sila, man! Isa na po ko nila!